Mga pahimangno sa dili pa kita magsugod. Una, kadtong nagdala og mga cellphone, palihog i-turn off kini o ibutang sa silent mode. Ikaduha, adunay mga gitugyan sa pagkuha og pictures ang atong official photographers. Busa, ginadili ang pagkuha og photos panahon sa kasaulugan. Daghang salamat. Maayong buntag mga igsuon. Sa dili madugay, pagasugdan na nato ang santos nga misa, diin pagahimuon usab ang sakramento sa orden sa pagkadiakono. Mga igsuon, nagkatigom kita karon dinhi aron sa pagsaksi og pakigduyog ambit sa atong mga igsuon nga modawat sa pagkadiakono. Sila nga inyong igsuon, inyong paryente ug higala, human sa ilang hataas nga pagtuon ug pag-andam sa ilang kaugalingon, modawat karon niining maong grasya. Ang seremonya sa ordinasyon pagahimuon human sa pagbasa sa ebanghelyo. Ang atong kasaulugan, pagapanguluhan sa atong labing talahurong obispo, Most Reverend Julius S. Tonel, D.D. Busa, magampo kita sa Dios aron sila nga pagaordinahan, magpadayon unta nga mainiton og madasigon diha sa ilang tinguha sa pag-alagad sa Dios ug sa iyang simbahan. Palihog manindog ug atong abi-abihon ang Dios diha sa iyang mga ministro. Pagsunod kaniya, o kain
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang kalinaw sa Ginoo manaa kaninyo. Malipayon kitang nagkatigom karon nining maong halandumon nga adlaw diha sa ordinasyon sa pagkadayakono. Ug atong andamon atong kaugalingon diha sa pagpaubos, pagpangayog pasaylo, aron mangayan kita sa pagsaulog nining mga sagrado nga mga misteryo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ukanan sa ilang mga tao, dinhi sa Yuda, Ginoong Diyos naming tunghali, Diyos sa mahal, magkakataong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpapasalamat kaming laning o kanimo. Nagagalit kami kanimo, tungkol sa inyong himaya, Ginoong Jesucristo, bugto ang anak sa amahan, Ginoong Diyos Cordero sa Diyos, ikaw nagawatan sa sala, sa kalimutan kaluhin kami. Ikaw nagalingkod sa lubos sa amahan dawata, ang among pangamuyo, Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang langit na langdon, O Jesucristo. Sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos, Amahan. Amen. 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 Magampo kita. O Diyos, nga nagtudlo sa mga ministro sa imong simbahan, sa pagtinguha nga sila dili alagaran, kundili mo alagad sa ilang kaigsuunan,
Ihatag na nga muyo kami, nga kining imong mga sulugoon, kinsa imong gipili karon sa orden sa pagkadayakono, magmalampuson sa buhat, magmaagop sa pagalagad, ug makanunayon sa pagampo. Pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, kinsa nagapuyog nagahari diha kanimo uban sa kahiusa sa Espiritu Santo, usa ka Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon sa mga Numeros. Ang Ginoo miingon kang Moises, ipatawag ang banay ni Levi, ug dad-a sila ngadto kang Aaron, ang pari. Aron sila mag-alagad kaniya. Mag-alagad sila kang Aaron ug sa katawhan didto sa tolda nga tagbuanan. Sila maoy mag-atiman sa tolda, ingon nga mga pari. Sila usab ang mag-atiman sa tanang galamiton sa tolda nga tagbuanan, ug mag-alagad alang sa mga Israelita didto sa tolda. Itugyan ang mga Levita ngadto kang Aaron ug sa iyang mga anak aron mag-alagad kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Paglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Paglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Dayga ang Ginoo, kamong tanang mga nasod, himaya siya, kamong tanang katawhan. Paglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Kay makanunayon ang iyang kaluoy, alang ka nato, ug ang kamatinudanon sa Ginoo, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Paglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita.
Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay, samtang naganam o kadaghan ang mga tinunan, nagkabingkil ang mga lumad nga Hudiyo o mga Hudiyo nga Griego o pinulungan. Ang mga Hudiyo nga Griego o pinulungan, miingon nga ang ilang mga biyuda wala kahatagi sa ilang bahin sa matag adlaw nga pagapod-apod sa salapi. Busa, gitigom sa napulog duha ka apostoles ang tanan nga tinunan o giingnan. Dili maayo nga palabihon namo ang pagatiman sa mga butang nga may labot sa salapi kaysa pagwali sa pulong sa Dios. Busa, mga igsuon, pagpili kamog 7 ka tawo diha kaninyo nga puno sa Espiritu Santo ug sa kaalam. Ug amo silang tugyanan niining buluhatuna. Niining paagiha, makagamit kami sa tibuok namong panahon sa pagampo ug sa pagwali. Ang tibuok pundok na himuot sa sugyot sa mga apostoles. Busa, gipili nila si Esteban, nga puno sa pagtuo ug sa Espiritu Santo, ug si Felipe, si Procoro, si Nicanor, si Timon, si Parmenas, ug si Nicolas, taga Antioquia, nga dili Hudiyo, nga nakabig ngadto sa tinuhuan sa mga Hudiyo. Unya, gidala sila ngadto sa mga apostoles, ug ang mga apostoles nagampo ug nagpandong kanila sa ilang mga kamot. Busa, mipadayon pagkaylap ang pulong sa Dios. Ang mga tinunan didto sa Jerusalem nag-anam og kadaghan, ug ang daghan kaayong mga pari nga nanuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ipiling kita sa Diyos, pinagi sa maayong balita. Ang katawan niya'y ang yangkong, pinagi ni Jesu Kristo atong Ginoo. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlog ikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, nahigugma ko kaninyo ingon nga ang Amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong Amahan, ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo nini, aron mabatunan ninyo ang kalipay, ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo. Paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamu akong mga higala, kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kayang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunoa, tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong Amahan. Dili kamo maoy nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo. Ug ipili ko kamo aron manlakaw ug mamungag daghan mga bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa Amahan, bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang isugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Palihog manglingkod. Karon, ato nang pagasugdan ang rito sa ordinasyon sa pagkadiakono. Ang mga kandidato pagatawgon ni Reverendo Padre Elizar Cielo ug ipresentar sila ngadto sa obispo, diin ang atong pagtugot alang sa ilang ordinasyon pangayoon. Kadtong buot magpaorden sa pagkadiakono, gihangyo sa pagduol sa atubangan. Gikan sa parokya sa St. Joseph the Worker, lungsod sa Ipil, Seminarian Marvin G. Senas. Gikan sa parokya sa The Holy Family, lungsod sa Naga, Seminarian Rene S. Gahiles. Ania ako. Gikan sa parokya sa San Isidro Labrador,
lungsod sa Kumalarang, Seminarian Carlito B. Hemina. Ania ako. Gikan sa parokya sa San Isidro Labrador, lungsod sa Titay, Seminarian Marson Louis Mariano. Ania ako. Labing talahorong amahan, ang atong inahan Santa Iglesia, nagahangyo kanimo nga imong ordinahan kining atong mga igsuon aron mag-alagad siya isip dayakono. Nasuta mo ba nga sila ang ayan pagaordinahan? Oo, nasuta ko. Human sa akong pakigsus, Human sa akong pakigsusi sa katawhan ni Kristo o gumikan sa rekomendasyon sa mga may kalabutan sa pag-umol kaniya, nagasaksi ako nga sila takos sa pagkadayakono. nagasali kita sa panabang sa atong Ginoong Dios ug sa atong manunubos Hesu Kristo nga kami nagapili nining atong mga igsuon alang sa orden sa pagkadayakono. Kitang tanan, salamat sa Dios. Isip timaan sa atong dakong pag-uyon, ato silang tagaan ug makusog nga palakpak. Palihog manglingkod. Ang Diocese sa Ipil mapasalamaton sa mga ginikanan ug mga pamilya niining atong mga kandidato sa pagkadayakono tungod kay diha sa panimalay nagagikan ug naumol ang maong tawag sa bukasyon sa pagkapari o pagkadayakono. Thank you for your generosity, offering them to the service of God and His church. I also thank the formators from our St. Joseph the Worker Seminary, from the formators of St. Francis Xavier Regional Seminary in Davao, and that of St. Mary's Theologate in Osamis for accompanying them through the years. So this is a joyful occasion as we celebrate another milestone in our diocese, whereby we have 4 candidates to be ordained. My dear fathers, let us take this opportunity in this time of difficulties to reflect once again the nature of our ministry in the church. My homily would be in accordance with the ritual as expressing the nature of this diaconate, their ministry as deacons, the importance of celibacy, and to the benefit
of the church. My dear sons, Mariano, Renren, Marvin, of Carlito, thank you for responding to God's call as you enter into the greater service in the church. Mga minahal kong katawan sa Diyos, tungod kay kining mga batanon nga lalaki, among mga anak, ug inyong paryente o mga higala, ibayaw na ngadto sa orden sa pagkadayakono. Atong palandungon, let us contemplate pag-ayo sa maong kinaiya nining laray nga ministeriya diin sila pagabayawon. First of all, this ministry is a gift. It's a sacred gift, the gift of service. Iyan ay sa Ginoo. Jesus himself says in John 5:30, I cannot do anything of myself, because I am seeking not my own will, but the will of my Father. When God calls, He calls you to this noble gift of service forever. Dili bawion sa Dios ang iyang gasa. Mao na walay bawiay. Sa inyong bahin ayaw usiki. Niligon sa gasa sa Espiritu Santo kining ato mga igsuon mutabang sa obispo ug sa iyang mga kaparian diha sa mga ministeryo sa pulong, sa altar ug sa mga buhat sa kaluoy nga magapakita sa ilang kaugalingon ingon nga mga sulugoon ngadto sa tanan. Isip ministro sa altar, ilang isangyaw ang ebanghelyo, andamon ang sakripisyo, magapud-apud sa lawas ug dugo sa Ginoo ngadto sa mga magtotoo. Ubos sa mando sa obispo, ako may inyong obispo, sunod mo nako. Ila usab nga katungdanan ang pag-aghat sa mga magtotoo ug kanilang nga wala pa mutuo sa pagtudlo mahitungod sa balaan nga mga doktrina sa simbahan, pagpangulo sa katilingbanong pag-ampo, ang pagpamunyag, ang pagtabang o pagpanalangin sa sakramento sa kasal, ang paghatod sa biyatiko ngadto sa mga himalatyon ug ang pagpangulo sa seremonya sa lubong. Gikonsekrahan pinaagi sa pagtapion sa mga kamot nga nadawat namo gikan sa mga apostoles ug gitugahan sa mas suod nga pagpangalagad sa altar, magbansay sila sa mga buhat sa kaluoy, ubos sa ngalan sa obispo o sa kura paroko. Kining tanang katungdanan nga isangon kanila, hinaot nga ilang pagabuhaton, uban sa hinabang sa Dios, ug pag-ila nga maila sila nga iyang mga sumusunod sa atong nadungog sa ebanghelyo, wala mianhi aron alagaran kundili aron pagpangalagad. My dear sons, karon kamo
gabayaw ngadto sa orden sa pagkadiakono. Ang Ginoo naghatag kaninyo og panig-ingnan, sama nga siya mismo naghugas sa tiil sa iyang mga apostoles, maghimo kamo niini usab. Busa ingon nga mga diakono sa ato pa mga alagad ni Jesucristo nga mipakita taliwala sa iyang mga tinun-an, ingon nga maoy magsilbi kanila. Tumana ang kabubuton sa Dios sa pagkamanggihatagon nga kinasingkasing gayud with a sincere heart. Alagari ang uban nga malipayon to serve joyfully, nga walay pagbagotbot ang inyong pagpangalagad sa Ginoo. Wala po'y ihapay, mas daghan ang ako, gamay ra ang kay Bisyak. Kay walay tawo nga magalagad sa duha ka agalon, nan, ilha, nga ang tanang kahilayan o paghinakog, nga pagpangalagad, usak kamini, ug dili matuod nga mga Dios. Sama niya itong mga lalaki nga gipili sa mga apostoles alang sa mga ministeriya sa buhat sa kaluoy, itong nadungog sa ikaduhang pagbasa, the choosing of the 7 deacons, ang ayosab nga kamong mahimong mga tao nga maayog dungog. Ayaw pakaulawi ang simbahan. Live your integral life. Puno sa kaalam o sa Espiritu Santo. Ipakita atubangan sa Dios o sa katawhan nga wala gayoy bisan unsa nga ikapasangil batok kaninyo. Nga ikaw tinuod nga ministro ni Kristo ug sa mga ministeryo sa Dios. Tawo nga lig-on ug nakagamot diha sa pagtuo. Busa ayaw pagtipas sa maong paglaom nga gitanyag sa ebanghelyo. Aron dili lamang kamo magpatalinghog sa pulong sa Dios, kundili magwali usab niini. Hupti ang misteryo sa pagtuo uban sa putli nga konsyensya. Hubara sa buhat ang inyong gisangyaw. Tungod niini, ang katawhan sa Dios nga gipakatao pinaagi sa Espiritu, mamahimong halad nga angay dawaton sa Dios. Sa katapusan sa adlaw sa pagpanudya, inighimamat ninyo sa Ginoo, makabati raunta kamo kaniyang nga nagaingon, maayo, buutan mo, matinud-anon mo nga sulugoon. Dayon, puyo sa kalipay sa Ginoo. Tungod kay gitugyan ninyo ang inyong kaugalingon alang sa orden sa pagkadayakono, nga kinabubuton, no? It's freedom. There's freedom. Walay gipugos, wala po'y napugos. Mahunay klaruhon nato, way pugsanay. No? Ang sumpay sa maong orden, kinahanglan, may sama kamong niadtong mga gipili nga mga apostoles alang sa ministriya sa gugma. Mga tao nga mayog dungog, puno sa kaalam og Espiritu Santo. Busa, inyong pagabansayon, kining inyong ministeryo sa estado sa pagka-celibate. You have
to make the vow of celibacy. Ang selibasya, timaan o hinungdan sa paghigugma alang sa katawhan. It is all of pastoral charity. Ingon man, tinubdan sa espirituhanong pagkamabungahon dinhi sa kalibutan. Tinukmod sa tiunay nga paghigugma ni Kristo ang Ginoo ug sa pagpuyo nining maong estado sa katibuk-ang panghalad. You consecrate your life. Labaw pa kamo nga mahiusa kang Kristo sa katibuk-an ninyong kasing-kasing. If the order of the diaconate is a gift, you have to understand that celibacy is a gift. It's not just an obligation. It is a gift of God to you to live a life of holiness. Therefore, when you receive this gift, it is also your total gift to God. Celibacy fulfills who you are. And St. Paul says of himself, giisip ko ang akong kinabuhi nga walay bili. Basta lamang matapos ko ang buluhaton nga gihatag sa Ginoong Hesus kanako, nga mao ang pagsangyaw sa mayong balita sa grasya. In the Gaudium et Spes of Second Vatican Council, number 24, it says, of all the creatures on earth, man is the only creation that God wanted for its own sake. That when you sincerely give yourself in chastity and celibacy, you at the same time fully discover your true self in the holiness of God. Sa tupa, sa daghang gimugna sa Dios, tawo ra gyud ang buot niyang mahisama kaniya. Busa ang imong paghalad sa kaugalingon usa kapag ikigiusa sa Dios nun nga kinaiya. Mag-alagad kamo sa Dios ug sa katawhan sa maong kagawasan. Ug labi pang walay makababag kaninyo sa pag-alagad alang sa Kristohanong pagkabig ug pagpakatawo pag-usab. This is what ministry is all about. It is our constant and ongoing renewal to conversion. Dili lang ang mga tao magbag-o. That is what the new Ratio Fundamentalis calls us. Priest is called to an ongoing renewal and conversion. The more you offer your ministry, the more you are united to God. Mauman gani, sama sa maong estado sa celibacy, it is a gift from the Lord. In Matthew 19:22, adunay uban dili magminyo tungod sa gingharian sa langit. And for those who can, let this teaching be received. Nakasukad sa ligon nga pagtuo, ipakita ang inyong kaugalingon nga walay buling, walay mancha, walay kasaway atubangan sa Dios o sa uban. Sa ingon, mao'y angay isip mga ministro ni Kristo ug tinugyanan sa mga ministeryo sa Dios. Ayaw itugot ang inyong kaugalingon nga pagatalikdan sa paglaom nga iya sa Ebanghelyo. Hupti sa kalig-on ang ministeryo sa pagtuo diha sa inyong pagkinabuhi. Busa, karon inyong pagahimuon ang maong saad sa orden sa pagkadayakono. Karon, ang mga kandidato
Muduol sa obispo aron paghimo sa panaad sa dili pagminyo. Unya, pagasusihon sila kung andam ba sila sa pagbuhat sa mga tahas sa dayakono. Himuon dayon nila ang panaad sa pagkamasinugtanon sa obispo. Akong gihangyo ang mga pagaordinahan sa pagtindog. Tungod kay mga anak ko, sa dili pa kamo mupadayon sa orden sa pagkadayakono, inyong ipadayag at tubangan sa katawhan ang inyong timos nga kabubuton, ang inyong panaad sa pagdawat niining maong ministriya. Busa mangutana ko kaninyo, hugot ba ang inyong kabubuton sa pagkonsagrar alang sa ministriya sa simbahan, pinaagi sa pagpandong sa mga kamot ug sagasa sa Espiritu Santo? Oo, hugot ang akong kabubuton. Hugot ba ang inyong kabubuton sa pagtuman sa ministeryo sa pagkadayakono, inubanan sa pagkamapausanon o paghigugma aron sa pagtabang sa parianong banay ug alang sa kaayuhan sa Kristohanong katawhan? Oo, hugot ang akong kabubuton. Hugot ba ang inyong kabubuton sa paghupot sa misteryo sa pagtuo uban sa tin-aw nga konsyensya ingon sa giawhag sa mga apostoles ug sa pagsangyaw niining maong pagtuo diha sa pulong ug sa buhat, sumala sa gitudlo sa ebanghelyo ug sa tradisyon sa simbahan? Oo, hugot ang akong kabubuton. Kamo nga mugakos sa estado sa celibacy or celibasya. Hugot ba ang inyong kabubuton sa pagtuman nining saad, hangtod sa hangtod, agig timaan sa inyong kinasingkasing nga pagkonsagrar sa inyong kinabuhi ngadto kang Kristo, tungod ug alang sa gingharian sa langit, pinaagi sa pag-alagad sa Dios ug sa uban? Oo, hugot ang akong kabubuton. Hugot ba ang inyong kabubuton sa pagpanalipod o pagpalambo sa diwa sa pagkamaampuon, haom sa inyong pagkinabuhi, ug subay nining maong kinabuhi, ang pagsaulog nga matinud-anon sa liturhiya sa mga takna, uban ug alang sa katawhan sa Dios, ug gani alang sa tibuok kalibutan? Oo, hugot ang akong kabubuton. Hugot ba ang inyong kabubuton sa kanunayng pagpasubay sa inyong kinabuhi, sumala sa panig-ingna ni Kristo, kansang lawas ug dugo inyong ipatigayon diha sa altar? Oo, hugot ang akong kabubuton uban sa panabang sa Dios. Chulo, musaad ba ikaw sa pagtahod, pagsugot kanako ug sa akong mga sumusunod? Oo, nagasaad ako. Hinaut nga ang Dios nga nagsugod nining mayong buhat diha kanimo, maghatod nini ngadto sa kahingpitan. Amen. Rene, Renren, saan ba ikaw sa pagtahod kanako, pagsugot kanako sa ako mga sumusunod? Oo, nagasaad ako. Hinaut
nga ang Dios nga nagsugod niining mayong buhat diha kanimo maghatod niini ngadto sa kahingpitan. Carlito, Carl, gasaad ba ikaw sa pagsunod o pagtahod kanako ug sa akong mga sumusunod? Oo, nagasaad ako. Hinaut nga ang Dios nga nagsugod nining mayong buhat diha kanimo maghatod niini ngadto sa kahingpitan. Marvin, nagasaad ba ikaw sa pagtahod ug pagsugot kanako ug sa akong mga sumusunod? Oo, nagasaad ako. Hinaut nga ang Dios nga nagsugod nining mayong buhat diha kanimo maghatod nini ngadto sa kahingpitan. Sa hiniusang pag-ampo, ato karong pangayoon ang panabang sa mga santos alang sa atong mga igsuon nga pagaordinahan. Palihog manindog. Mga hinigugma kong katawhan, magampo kita ngadto sa makagagahom nga amahan, aron iyang ibubo ang iyang panalangin nining iyang mga sulugoon nga iyang gidawat ngadto sa balaan nga orden sa pagkadiakono. Ang litanya sa mga santos pagaampuon. Ang mga pagaordinahan muhapa agig timaan sa ilang walay katakos ni ining bililhon nga dignidad ug sa panginahanglan sa Dios nong panabang. Mangluhod ang tanan. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Santa Maria, Inahan sa Diyos, Igampo kami, San Miguel, igampo kami, mga balang anghel sa Diyos, igampo ninyo kami, San Juan ang magbubunyag, igampo kami, San Jose, igampo kami, San Pedro ug San Pablo, igampo ninyo kami, San Andres, igampo kami, San Juan, igampo kami, Santa Maria Magdalena, igampo kami, San Esteban, igampo kami, San Ignacio, igampo kami, San Lorenzo, igampo
sa tanang dautan, Basa kami Ginoo, gikan sa tanang kasalanan, basa kami Ginoo, gikan sa walay katapusang kamatayon, basa kami Ginoo, pinaagi sa misteryo sa imong pagkatawo, basa kami Ginoo, pinaagi sa imong pagpakamatay ug pagkabanaw, basa kami Ginoo, pinaagi sa gasa sa Espiritu Santo, basa kami Ginoo, kaluyi kaming mga makasasala, Ginoo pamatila kami, giyahi ug panalipdi ang imong simbahan, Ginoo pamatila kami, himuang ang Santo Papa ug ang tanang giordinahan, mamahimong matinud-anon sa ilang pag-alagad kanimo. Ginoo pamatila kami, Bendisyon ni kining imong mga pinili, Ginoo pamatila kami, bendisyon ni ug santo sa kining imong mga pinili, Ginoo pamatila kami, bendisyon ni santo sa ug konsagrahi kining imong mga pinili, Ginoo pamatila kami, dadang tanang katawhan diha sa kayusahan, pagsalig ug kalinaw, Ginoo pamatila kami, upayang mga masakiton ug idaog-daog, Ginoo pamatila kami, liguna kami sa among pag-alagad kanimo, Ginoo pamatila kami, Jesus, anak sa Dios nga buhi, Ginoo pamatila kami, Kristo, kaluy kami, Kristo pamatila kami, Ginoong Jesus, dunggang among pagampo, Ginoong Jesus pamatila kami. Ginoong Diyos, patalinghogi ang among mga pangamuyo ug gihatag ang imong hinabang niining buhat sa among pagpangalagad. Mao'y among hukom nga kining imong mga anak angayan mo mualagad kanimo isip dayakono ug nangamuyo kami kanimo nga imo silang panalanginan ug santuson pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manindog kita. Ania kita sa pinakasolemne nga bahin sa ordinasyon. Ang pagpandong sa kamot ngadto sa mga kandidato, simbolo sa ilang pagdawat sa gasa sa Espiritu Santo, diin sila mamahimong dayakono. Human sa pagpandong sa kamot, ang obispo mulitok sa solemne nga pag-ampo sa ordinasyon. Magpabilin kitang magtindog uban sa kahilom.
Draw near, we pray, Almighty God, giver of every grace, who apportion every order and assign every office. While remaining unchanged, you make all things new, and setting all things in order with everlasting providence, you make due provision for every age through your word, your power, and your wisdom, Jesus Christ, your Son, our Lord. You grant the church his body, adorned with manifold heavenly graces, drawn together in the diversity of her members, and united by a wondrous bond through the Holy Spirit, should grow and spread forth to build up a new temple. And once you chose the sons of Levi to minister in the former tabernacle, so now you establish 3 ranks of minister in their sacred offices to serve your name. Thus, in the first days of your church, your sons, apostles, led by the Holy Spirit, appointed 7 men of good repute to help them in their daily ministry, so that they might devote themselves more fully to prayer and the preaching of the word. By prayer and the laying on of hands, they entrusted to these chosen men the ministry of serving at table. Lord, look with favor on these servants of yours, whom we now dedicate to the office of deacon, to minister at your holy altar. Look favorably also on these your servants, we pray, O Lord, whom we humbly delegate to serve at your holy altars in the office of diaconate. Send forth upon them, Lord, we pray, the Holy Spirit, that they may be strengthened by the gift of your sevenfold grace to carry out faithfully the work of the ministry. May every evangelical virtue around them, unfeigned love, concern for the sick and the poor, unassuming authority, the purity of innocence, and the observance of spiritual discipline. May your precepts shine forth in their conduct, that by the example of their manner of life, they may inspire the imitation of your holy people. In offering the witness of a good conscience, may they remain firm and steadfast in Christ, so that, imitating your Son on earth, who came not to be served but to serve, they may be found worthy to reign with him in heaven, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. Manglingkod ang tanan. Isulob na sa mga bagong diakono ang dalmatika o estola, isip simbolo sa ilang bagong katungdanan. Human niini, paghahatagan sila sa libro sa Ebanghelyo, simbolo sa pulong nga ilang isangyaw. Ug ang katapusan nga ilang dawaton, mao ang timaan sa panagdait gikan sa obispo. Now we long for your house.
Dawata ang Ebanghelyo ni Kristo, kansang magsasangyaw mao ikaw karon. Tuuhi ang imong gibasa, itudlo ang imong gituuhan, ug bansaya ang imong gitudlo. Dawata ang Ebanghelyo ni Kristo, kansang magsasangyaw mao ikaw karon. Tuuhi ang imong gibasa, itudlo ang imong gituuhan, ug bansaya ang imong gitudlo. Dawata ang Ebanghelyo ni Kristo, kansang magsasangyaw mao ikaw karon. Tuuhi ang imong gibasa, itudlo ang imong gituuhan, ug bansaya ang imong gitudlo. Dawata ang Ebanghelyo ni Kristo, kansang magsasangyaw mao ikaw karon. Tuuhi ang imong gibasa, itudlo ang imong gituuhan, ug bansaya ang imong gitudlo. Let me be your servant. Let me be as Christ to you. Great
himupungang kaayo. Itukoy na mong pagkain, awit o pasidungo. Ang tibuok langit o iutakaroon, ituyos sa among dakong pagmayan. Ang among pagpasalamat, dawat ka Diyos na tapanan. Among gihanap kanito, bisan mo dili ka krus. Ihimo mong bahandian ang among pagkaubos. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ginyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdahig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Santos nga Amahan, kansang anak nagbuot sa paghugas sa tiil sa mga tinunan, aron paghatag kanamog panig-ingnan, dawatan nga ngamuyo kami ang mga gasa sa among kapangalagaran, ug itugyan nga sa among paghalad sa among kaugalingong mga gasa nga espirituhanon, mapuno kami sa espiritu nga mapaubsanon ug madasigon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang ginumana kaninyo, Alang sa kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, ang unang tibayang ato sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong, Angay og matarong gayud, among katungdanan ug among kaluwasan, nga sa kanunay ug sa tanang dapit, magpasalamat kami kanimo Ginoo among Amahan, makagagahom ug walay kinutubang Dios. Kay pinaagi sa dihog sa Espiritu Santo, imong gihimo ang imong bugtong anak nga labang pari sa bago ug tunhayng kasabutan, ug nga sa imong kahibulungang laraw, nahimuot sa pagmando sa daghang ministeryo nga igabansay sa simbahan. Kay wala lamang gidayan-dayan ni Kristo ug harianong pagkapari ang katawhan nga iyang giangkon, hinunua ubos sa inigsuon nga kaaghop, mipili usab siya og mga lalaki kansang moambit sa iyang sagradong nga mga ministeryo, pinaagi sa pagpandong sa mga kamot. Gipili niya sila aron mangulo sa iyang santos nga katawhan diha sa gugma. Magaamuma kanila pinaagi sa pulong ug mulig-on kanila sa mga sakramento. Sa ilang pagtahan sa ilang kinabuhi alang kanimo, ug alang sa kaluwasan sa ilang kaigsuunan, naninguha sila pakigsama mismo sa dagway ni Kristo ug paghalad kanimo sa usa ka makanunayong pagsaksi sa pagtuo ug sa gugma. Ug busa Ginoo, uban sa tanang mga angheles ug mga santos, kami usab nagapasalamat kanimo sa walay hunong nga kalipay sa pag-awit. Santo,
Santos gayud ikaw, Amahan, ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat, pinaagi sa imong anak, sa Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw ug mga tao alang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan, o sa kaputli nga gasay kahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa, Amahan, ania kining mga gasa, imo kining balaan, pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak, nga si Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog nining misteryo. Nianang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya ugpan, mipasalamat kanimo ug midaig, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Susamang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab og midaig. Mihatag niini ngadto sa mga tinunan og miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa akong handumanan. Ang misteryo sa pagtuo. Matagkauna mo, inining pa, ug mataginong gikan sa kalis. Nagmantala kami Ginoo sa Imong pagkapan. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayap nga sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya, sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo nining santo sugbuhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimuti pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima, kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kaming dialimahan siyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo, umahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostol ug mga martir, ug sa tanan nga mga santos, nga among gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi sila makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot, Amahan, nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong pagigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan, liguna din diha sa pagtuo ug pagigugma, ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugoon, si Francisco among Papa, si Julius ang among obispo, ug ang tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Hinumdumi Ginoo, patalinghugi Amahan,
Talinghugi amahan ang mga pagampo nini mong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managiusa dinhi sa tibok kalibutan. Mapuanguron padayuna sa imong gingharian. Ang among mga igsoon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya nining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan. Atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa mga langit, pagkay kung aking umabot ka na mo ang imong ang kalanong namo sa matagat ka, ihatag ka namo karong kadlawan, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo sa nakasalakan mo, ug pili mo kami itugyan sa pangunay, inunuan luwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tagda ang among mga sala, kundi lang pagsalik sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, at lagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga nagapuyo ug nagahari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang atong panag-inigsunay.
mga sala sa kalibutan. Kaluoy kami. Cordero sa Diyos na nagawag ka sa mga sala sa kalibutan, at kami sa kalina. Kini ang kordero sa Dios siya nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit sa panihapon sa kordero. Ginoo, dili ako angay mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen.
and to me on the day that I call from the snares of the dark. O Lord, save my life, be my strength. From the snares of the dark, O Lord, save my life, be my strength. Magampo kita. Itugot o Ginoo ngadto sa imong mga alagad kinsa imong gibusog sa langit nung kalanon o gilimnon nga tungod sa imong himaya og alang sa kaluwasan sa mga magtutuo ikaplagan unta sila nga matinud-anon nga mga ministro sa ebanghelyo sa mga sakramento ug sa paghigugma pinaagi ni Kristo among Ginoo. Hello. Sama kang Maria, ang inahan ni ining hamiling bukasyon, ang among kasing-kasing nagadayig ngadto sa atong Ginoo. Una sa tanan, among pasalamat sa labaw makagagahom. Diha sa paghalad sa among kaugalingon sa simbahan, among dakong pasalamat sa Dios nga mahigugmaon ug maluluyon. Kinsa kanunay nagauban sa among paglawig sa kalipay ug sa kasakit. Dili mamahimong mahinungdanon ug makahuluganon kining among maong adlaw, kundili tungod sa mga tawo nga nahimong dakong kabahin niining among pagtubag sa tawag sa Ginoo. Busa, tuguti ako sa pagpadayag sa walay puas nga pagpasalamat ngadto sa mga individual nga nagpaluyo niining dakong kalampusan. Apan sa dili pa, tuguti una ako nga magpaila-ila sa akong mga kaubang diakono. Una, si Reverend Marvin Senas. Siya karon ang Youth Director sa Diocese of Ipil ug kasamtangan na assign sa Santo Niño Parish Artilim, Palihog Tindog. Ikaduha, si Reverend Rene Gahiles. Siya karon ang Director sa CBHP sa Diocese ug kasamtangan nga na-assign sa Our Mother of Perpetual Help Parish, Buog. Ikatulo, ang kasamtangang Secretary to the Bishop, Reverend Marson Louis Mariano, ug siya ang Bishop's House, na siya karon sa Bishop's House na assign ug Assistant House Minister, Rev. Ug ako di ay si Reverend Carlito Jimena, kasamtangang nakikuban sa mga seminarians sa St. Joseph Seminary of Ipil. Mga pulong pasalamat. Niadtong adunay kalabutan sa among pormasyon, gikan sa St. Joseph Seminary of Ipil, St. Mary's Theologate sa Ozamis, ug St. Francis Xavier Regional Major Seminary of Mindanao, Davao, salamat kaninyong tanan. Sa mga pari, mga relihiyoso,
mga kamadrihan ug mga laiko, kinsa among nahimamat sa among mga pastoral exposures. Salamat sa mahinungdanon nga pagduyog kanamo ug paggabay aron mas mahimong hingpit ang among mga lakang sa pagsunod sa Dios. Sa among mga ginikanan, salamat sa paghalad sa mga pag-ampo kanamo ug ilabi na gayud sa mga moral ug pinansyal nga suporta. Akong gihangyo sa pagtindog ang ginikanan ni Reverend Marvin Senas, si Tatay Marshall, Nanay Evelyn, uban sa iyang pamilya ug mga higala, palihog tindog. Salamat. Ang ginikanan ni Reverend Rene Gahiles, si Tatay Romeo ug Nanay Dudong, uban sa iyang pamilya ug mga higala, palihog tindog. Ang ginikanan ni Reverend Marson Louis Mariano, si Nanay Malu, uban sa iyang pamilya ug higala. Palihog tindog. Salamat. Ang akong ginikanan, si Mama Helen, si Mama Joy, mao'y substitute niya karon, Mama Joy and Papa Liling, ug ang akong pamilya ug akong mga higala, palihog tindog. Salamat. Hello di ay sa akong mama, Helen, nga naa na sa heaven. Ma, ako ray duaw nimo, ayaw kog duawa, talawan baya ko. Ubani lang ako sa mga pag-ampo. Sa among retreat facilitator, Reverend Father Alindro Camora, salamat kaayo sa maong mabungahong paggiya kanamo sa pagpamalandong, ingon man sa mga pahimangno, aron kami mas magmalipayon sa among pagtahan sa kaugalingon. Daghang salamat usab sa Kura Paroko sa San Lorenzo Ruiz Parish sa Sampuli kay Father Joel Kokoy Ramasula nga mainitong pagdawat kanamo sama sa lamian nga tinibuok nga manok. Salamat kaayo Padre. Salamat sa pag-atiman kanamo sulod sa 5 ka adlaw sa among retreat. Daghang salamat usab sa among mga benefactors o sponsors ug sa mga kuraparoko, ingon man sa ubang mga parokyano nga kanunay nagmanggihatagon kanamo. Ang simbahan, andam kanunay mudawat sa inyong kinasing-kasing nga ipanghatag, labi na sa mga seminarians nga ania dinhi karon. Salamat sa inyong mga malaanghel na tingog, diniyugan ni Kuya Darwin, sa mga liturgical ministers, pinanguluhan ni Reverend Father Ayan Conturno, ug sa documentation team nga mitabang sa atong FB live streaming karon sa diaconal ordination. Sa diocesan pastoral team, kaninyong tanan, salamat jud kaayo. Sa among mga parish priests, salamat sa inyong suporta ug sa mga allowances. Pwede padungagan. Sa among amahan sa diocese sa Ipil, kini siya himsog ubatan-on ug barug, yano, ambungan ug maalamon nga obispo, Most Reverend Julius S. Tonel Dide, Bishop, salamat kaayo sa imong pag-uban kanamo. Salamat usab sa paghatag og time, mga higayon sa aron mas mapadayon pa ang among pormasyon. Hands-on kaayo si Bishop sa amua o kabalo usab siya sa among mga kiliti. Sa katapusan, iampo ninyo kami aron kami magkinabuhi subay sa gugma sama kang Kristo nga nahigugma kanato. Santa Maria, iampo mo kami ug ubani kining imong mga anak karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Thank you for coming despite of the rain. No? Ang ato ang pasalamat sa Ginoo ug human niining solemne nga kasaulugan ang pag-awhag katong
gigutom dito sa Pastoral Center. No? Tungwa gigutom, narapod sa inyo. Manindog alang sa katapusang panalangin. Ang ginumana kaninyo, iduko ang mga ulo alang sa panalangin sa Diyos. Hinaot nga ang Diyos, kinsa nagtawag kaninyo sa pag-alagad sa uban dinhi sa iyang simbahan, maghatag kaninyo og hilabihang kadasig ngadto sa tanan, ilabi na ngadto sa mga gisakit ug mga kabus. Hinaot nga siya kinsa mitugyan kaninyo sa pagsangyaw sa ebanghelyo ni Kristo, mutabang kaninyo samtang nagapuyo kamo subay sa iyang pulong aron mamahimong bug-os ug mainitong mga saksi. Hinaot nga siya kinsa mipili kaninyo nga tinugyanan sa iyang mga ministeryo, maghimo kaninyo nga manunundog sa iyang anak si Jesucristo o mga ministro alang sa kahiusahan ug kalinaw dinhi sa kalibutan. Ug manalangin kaninyo unta kaninyong tanan, kamo nga nagkatigom dinhi, ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. We go forth to love and serve our God, bearing light and hope to every nation. With a word in our hearts and the Spirit as a breath, we go forth now to build the kingdom. We who are challenged at the table of the word are sent forth with a mission to proclaim what we have heard. We go forth to love and serve our God, bearing light and hope to every nation. With a word in our hearts and the Spirit as a breath, we go forth now to build the kingdom. We who are nourished by the sacrifice of love now go forth from this banquet, singing thanks be to God.